Hi guys, and welcome back to my channel. And I am with Pere Marie. Hi guys. So for today's video, maghimo ta og pancake. Yes, pancake. No? So mao ni siyang ingredients nato, no. So guys, kinahanglan ta og sa may nabaliktad man. Jersey sweetened condensed creamer. Dayon. Dayon ang margarine guys kay gibutang namo sa ladies choice, no? Para what ba? Dayon kinahanglan ta aning calumet. Double acting baking powder, 2 eggs ug harina. So magsugod na ta. Okay, go. Tantag harina. Ano siguro na? Duha ka kutsarita nga baking powder. 1, 2. Tubig. Oh, bakit ikaw na? Oh, ito yung stir. So, wala may mixer. Na yun, silain. Then, itlog. Stir. Pino ko naman. Dami yung na ba? Dayon, condensed. Para mo sweetened. Hindi pa rin? Ngayon po niya. Kuto pa man akong ihian yun. Ito mga tingin wala. Sure. Laro na yun. Padakal yung bang talaga virgin kayo sa estimate ra ninyo guys if kanang depende ra kung tamis ba inyong gusto or igo-igo lang. Mix. Kaya na to, gamay nga. Margarine. Di ba tangan mo itong daddy, no? Kaya naman. Okay, prepare na nga ito ang sukan. Magwata gamay. Dahil ibutang. Then, matakusta. Depende sa inyong desire. Gida ko. So, pahinera ang check. So, ibaliktad na ito. Tcharan! Diba? Siya gamay.
dadam. Pwede ra pod magputang. May bukal yan. Ating yung bukal. Wala. Magdali ka. Wala. Gawa sa